Busagal in the house show. How are you there? How are you soon? Wow! Guys, mayang gabi diha. Seryoso sa takaron. Actually, first time nila ako, di man first time. Mo gini ako ay. Kana bang nilang first time sa ako baron ba nga nagseryoso nga sa karon nga vlog nato ba. Mo lagi. Kana bang tarong ka sa natong buhok kay ato ra maning asset ko no daghan na pa ko og kuan ani. Daghan ra bug nasuya kay mura ko og wig. Guys, mo lagi. Kana bang nako nakitaan nga video sa YouTube pero una sa TikTok then sa YouTube. Kung kita na full ba nya. Kung familiar mo guys, ganahan ako maghatag og insight o reaction sa kani nga video kay kana bang walang murag sa tanang videos nga nakita ko ani kani nga channel murag kani mo murag nindot na ho gamay murag okay raman kay professional man sila pero murag nahilasan ako gamay sa akong nadunggan ba pero mo lagi direct na ta katong kuan bahin ni sa katong pangil sa pangil kaning bitong kuan sila kaning rap battle ni sila guys nga kana bang entero Pilipinas ani ang kuan ang kanang ang participants it's either Bisaya ka Tagalog ka waray baron or unsa pa na imong lengguwahe sometimes usahay na ko nakita na to nga from mo hit po sila mga like taga-tagalayng nasod pero I am a fan manggod before high school pa ko I am a fan of rap battle since nagsugod ang flip top katupang time lang silencer o kaysa pa to uban basta nagsugod ang flip top tanaw na ko kay rap mo kusaw na gud kana bang walang sundog lang gud okay back to the topic ta kining I don't know depende sa inyo han kay ako maning opinion niya ako ning insight nga akong i-share ninyo kay siyempre as a Bisaya kay bono mo as a Bisaya siyempre di ko tapalupi good mo lagi so karon tanaw ko aning kaning battle and then this is the battle between Akata known as before si Nico sa flip top and then si Sixth Threat is from Davao City pure Bisaya then si Akata is I don't know kung taga Olongapo ba siguro si Akata si Akata Tagalog siya so kato nga battle guys kanang first time ako nag-react bitaw no pero kato nga battle actually na namatay kuan ron pwede naman ta freedom of speech katong nga battle nindot usa to sa kung ganahan nga battle since nga ning sud si Sixth Threat sa kining rap scene kanibang battle ba kay kanabang nanindot ang cycle sa kuan kaning rap industry kay kanabang nindot kisa I don't know kisa yang writer no pero ganahan ko sa iyang pag-deliver ba nya ug mo kadungog mo sa mga friends na ko diya nga rap artist makadungog mo ni Sixth Threat nindot kisa mo deliver siyang mga linya nya gahi nya murag ma-convince ka ba nga wow grabe ba pang international og style ba kanabang mo barag yun og mga pang international artist pero balik ta sa atong topic si Akata kanang artist ni siya sa una nga gingalag Nico and then nag-change ang name Akata pero ang style sa iya hamong god si Akata actually okay ko ni Akata no katong nga time nga murag gisugsug siya banno moment to pinaka hot issue nya kana bang sugsugon siya magibuli siya sa mga ubang MC which is normal ra gyud na sa mga saingan na nga kuan sa nga circle change ang name niya mo lagi okay man ko ato niya kata mga previous niya nga mga battle pero didto ra ko murag nalain murag nindut gyud ba wa ko kay baw no I don't know kung kamo same ba tag feeling ug nakakita mo sa video ug mutan-aw pa mo sa video pero the way mong gusto siya iyang style sa iyang mga linya is kanang
more on nag-strike siya sa mga Bisaya ba, which is kita nga murag nahug murag sa akong pagsabot murag slavery ang Bisaya sa Tagalog, murag ana bitaw guys nya human murag nga na ingon ana kung nakasabot mo di ko ganahan maghatag og words kay basin kwanta sa Facebook, pero dito ko murag nalain ba murag di man nalain nga murag akong pagka-Bisaya kay murag natandog bitaw kay syempre kung di na to ikalimod no, di na to ikalimod siguro pod usa sa pinaka okay o pinaka nindot nga presidente nga ningkuan sa atong nasod Bisaya man jud, bawo lang kahapon kung kamo ning okay ba mo ni pabor ba mo sa gingon, pero para nako usa sa pinakanindot nga presidente nga nakapausob sa Pilipinas is from Bisaya nya mo lagi to wa di na ko mohatag og dako nga opinion adto ni Akata, siguro mo to iyang way niya sa pag atubang sa iyang kontra which is si Sixth Street, pero in the way nga murag racist og dating ambot lang no, murag racist og dungog na para nako pero ana kanindot no. In the other side si Sixth Street ana kanindot ni Sixth Street pod kay wala siya mo rebuttal bahin sa mga Tagalog nga ngani baron example na ana kanindot niya is gi-highlight niya ni focus siya sa iyang gisuwat or something sa iyang assignment nga kani pagawas bahin ni niya Akata. Nakanindot lang pod kay gi-highlight pod niya nga kanabang iyang gi para nako no iyang gidipinsaan ng mga Bisaya in the way nga kanabang walay ma-offend nga mga Tagalog baron or kinsa, pero malagi nahug mong gud para akong pagsabot ba nahug na mong gud nga Bisaya versus Tagalog dating, pero tungod mo gud sa linya ni Akata, pero mo lagi sa akong opinion na ni guys basin maglain mo sabot para nako ba masuko nun mo nako kay inyong idol kayo si Akata, pero wala koy kampihan nila, wala mo koy problema but pero I don't know, or effective lang jud pod si Akata no sa iyang linya para maglagot ko as a Bisaya. I don't know, siguro mo to guys. Basi na mo ganahan ipa-review or maghatag og mga reviews. Ingat ko ninyo. Bye.